Ang kagawasan sa mga tumutuo. Unang Korinto Kapitulo 10 versikulo 23 hanggang 33. Adunay giingon, pwede nato buhaton ang bisan unsa, apan dili tanan makatabang o makapalig-on sa uban. Pwede nato himuon ang bisan unsa, apan dili tanan makaayo. Ayaw kamo paghuna-huna sa kaugalingon lang ninyo nga kaayuhan, kon dili hunahuna ausab ninyo ang kaayuhan sa uban. Kaan aninyo ang bisan unsang baligya sa baligyaanan sa karne sa walay pupanguta na kon kanagi halad bangadto sa mga Diyos o wala, aron dili kamo makonsensya. Kay ang kasulatan nagingon, ang kalibutan ug ang tanan nga ana ani iniiya sa Ginoo. Kon adunay dili tumutuo nga mangimbitar kaninyo nga mukaon sa ila ug gusto usab ninyong moadto, kaan aninyo ang bisan unsa nga giandam alang kaninyo sa walay pupangutan kon kanagi halad bangadto sa mga Diyos o wala, aron nga dili kamo makonsensya. Apan kon adunay mo ingon kaninyo nga kanang pagkauna gihalad ngadto sa mga Diyos, ayaw ninyo kauna tungod ug alang sa tawo nga nagingon kaninyo, ug aron walay konsensya nga mahasol. Dili ang inyong kaugalingong konsensya ang akong buot ipasabot kondili ang konsensya ni adtong tawo nga nagsulti kaninyo. Karon tingalig mo ingon kamo, nganong pugngan ko ang akong gusto tungod sa konsensya sa uban. Kon gipasalamatan ko sa Dios ang akong gikaon, nganong isipon man akong dawtan tungod sa pagkaon nga akong gipasalamatan. Mao nga bisan unsa ang inyong buhaton, bisan mo kaon o muinom, buhatan ninyo ang tanan sa katuyuan nga madayeg ang Dios. Ayaw gayod kamo pagbuhat og bisan unsa nga mahimong kapandulan sa mga Hudyo o sa mga dili Hudyo, o sa iglesia sa Dios. Sundan ninyo ang akong gibuhat, kanunay akong nangita og pamaagi nga matabangan ko ang tanang mga tawo sa tanan kong gibuhat. Wala ako mangita sa akong kaugalingong kaayuhan kondili ang kaayuhan sa uban aron maluwas sila.